Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mensahe kini may tungod sa relasyon. Ang makasulod sa gingharian sa Dios ug ang makakita ni ana ang mga born again lamang. Kinsa ang nagsulti? Ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Ang tao nga walay relasyon tali sa Dios ug sa maong tao, kung maabta na ang maong tao sa lawas ng mga kamatayon, sigurado nga ang kalag sa maong tao inferno. Gusto ang Dios nga ang tanan gyud nga mga tao makabaton og relasyon tali sa Dios ug sa maong mga tao. Ikaw nga naminaw ka karon, mangutana lang ko kanimo, naa ka na ba'y relasyon tali sa Dios ug kanimo? Ug kana nga relasyon ang tawag ni ana, amahan nimo ang Dios ug ikaw iyang anak. Amahan ug anak nga relasyon. Ang pangutana, kanus aman na maanaa sa maong tao tubag sumala sa pulong sa Dios, mao kini sa panahon nga ang tao himuon sa balaan nga espiritu nga maanak pag-usab sa Dios man, ma-born again. Kay sa panahon nga ang tao himuon na gani sa balaan nga espiritu nga ma-born again, kana nga tao makabaton siya og relasyon tali sa Dios ug kaniya nga tao. Ug ang maong relasyon mao na ang gitawag nga amahan ug anak nga relasyon. Ikaw nga naminaw, balikon ko ang pangutana, may relasyon ka na ba sa Dios ug kanimo? Angayan ka na ba musangpit sa Dios nga imong amahan tungod kay may relasyon ka na sa pagkaanak nimo niya? Kung wala, kinahanglan nga himuon ka sa balaan nga espiritu nga ma-born again para makabaton ka og relasyon. Ebanghelyo ni San Juan 1:12, ang tanan nga mudawat sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo hatagan og katungod nga tawgon nga usa sa mga anak sa Dios. Ang panahon di ay nga ang tao makabaton og relasyon tali sa Dios ug sa maong tao kung ang maong tao mudawat sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Tingali mangutana ka, asa man si Ginoong Jesucristo kay akong dawaton? Si Ginoong Jesucristo nag-iskot siya sa Pinadayag 3:20. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Asa si Ginoong Jesucristo? Sa tao nga wala pa'y relasyon tali sa Dios ug kaniya nga tao, naa sa gawas, nagatuktok, nagapaabot nga pasulod. Niingon si Ginoong Jesucristo nga if any man hear my voice and open the door, I will come into him. Voice, pagtulunan, mahitungod sa born again. Kung ang maong tao mo abli sa pultahan, si Ginoong Jesucristo nag-ingon, musulod ako kaniya. Kaniya nga tao nga mopasulod sa iya ag mudawat. Dili layo di ay nga dawaton si Ginoong Jesucristo. Pero ang akong pangutana kanimo mao kini, nakadawat ka na ba kang Ginoong Jesucristo? Ingon nga imong Ginoo maluluwas imong ang kinabuhi para makaingon ka nga dunak kay nay relasyon tali sa Dios o kanimo.
Gipasulod na ba nimo si Ginoong Jesucristo sa imong nga kinabuhi? Flashback daw makaliot sa mga katuigan na lang labay sa imo nga kinabuhi kung daabay panahon nga nakadawat ka, nakapasulod ka kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Ginoo maluluwas sa imo nga kinabuhi. Bisan 5 minutos naaba basiguha basi nag-angkon ka lang nga anak ka sa Dios, may relasyon ka sa iya, apan di ay wala. Ang pangutanan ako mao kini, naabay panahon nga nakadawat ka kang Ginoong Jesucristo, nakapasulod ka kaniya, ingon nga imong Ginoo maluluwas sa imo nga kinabuhi. Kung wala ka pa'y relasyon sa Dios o kanimo. Ang pagtanaw sa Dios kanimo anak nga pasayawan. O gusto ang Dios na himuon ka sa balaan nga espiritu nga ma-born again para makabaton ka og relasyon tali sa Dios o kanimo. Kung ikaw ang naminaw ka karon nga dili kayo kaklaro nga naa kay relasyon sa Dios, sundan niyang mong pagampo kay gihapon ni para kanimo. Kay ikaw usa ka tawo nga anak sayawa sa pagtan-aw niya, ug naginahanglan kag pagkamataro nga mao si Ginoong Jesucristo, ug naay delikado nga maabot ka pag-ukom, nga gusto sab sa Dios nga mahibaluan nimo, kay ang yawa hinukman na. Dili gusto ang Dios nga imong kalag maimperno. Gusto siya nga Dios nga ikaw nga tao makabaton og relasyon tali sa Dios ug kanimo. Ug kana nga relasyon maangkon lang nimo sa panahon nga himuon ka sa balaan nga espiritu nga ma-born again. Maanak ka sa Dios Amahan pag-usamo para makabaton kag relasyon sa Dios ug kanimo. Sunda kini kay para kini kanimo. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa puthan sa akong kasing-kasing o kinabuhi. Ug dawaton ko ikaw, ingon nga akong Ginoo ug maluluwas. Sulod ka karon kanako, Ginoong Hesus, sa akong nga kinabuhi. Salamat sa imo nga saad nga mosulod ka kung ikaw pasudlon. Salamat nga ania ka na sa sulod sa akong nga kinabuhi. Salamat nga ako imong gipasaylo, Ginoong Hesus. Salamat sa kinabuhi nga walay katapusan na imong gihatag karon kanako. Salamat nga ako nakabaton karon og relasyon. Pinaagi sa kamatayon nimo Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, nga ako karon gihimo sa balaan nga espiritu nga naanak sa Dios Amahan pag-usap. Ug ako anak na karon ug ang Dios na ako ng amahan. Ang among relasyon, amahan ug anak nga relasyon. Salamat gayud Ginoong Hesus sa imo nga kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo para kanako. Amen. Kung karon nimo nasunod among pagampo, ilista ni sa imong Biblia, ayaw kini kalimti. Kung wala kay Biblia, secure gid ang Biblia. Kay mao ni ang panahon nga ikaw gihimo sa Dios nga born again. Mao ni ang panahon nga nakabaton kag relasyon tali sa Dios ug kanimo. Ang inyong relasyon, amahan nimo ang Dios ug ikaw anak sa Dios. Amahan ug anak nga relasyon. Ikaw karon anaa ka na sa ginharian sa Dios, kauban ka na namo nga gihimo na usab sa Dios nga duna nay relasyon. Ang atong relasyon managsuon ta diha sa Ginoo. Mga anak ta sa Dios tanan kung ang Dios ang pasultihon, regardless kung unsa ang imong sikta. Basta kung naa kay relasyon na tali sa Dios o kanimo,
mga igsoon na ta diha sa Ginoo. Karon nga panahon nga gihatagan ka sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan, o kana nga kinabuhi nga walay katapusan nga gihatag sa Dios kanimo, never na nga mawala bisan kung makasala ka. Nganong never na nga mawala tungod kay ang maluluwas nga mausi din ng Kristo naa siya saad nga dili kaniya pagabiyaan ni pagkataligdan. I-share kini sa mahal nimo sa kinabuhi samtang kanaminaw nga imong maaninaw nga wala pa sila yung mga relasyon tali sa Diyos o kanila, pabatian ni ini nga mensahe o pasunda sila giyahi sa pagsunod sa mga pagampo para usab sila makabaton og relasyon tali sa Diyos o kanila. Kay mo ni ang panahon nga sa panahon nga ang balang espiritu mo himo kanila nga maborn again, mo na ang panahon nga sila makabaton og relasyon. Ug ang relasyon ang tawag niya na amahan o anak nga relasyon. Daghang salamat.